Ako eh. Saan kaya ito siya? Grabe. Di makaya nabsan kaya ko to. Charo layo na kayo to biha. Di na guro to kapas ako abay. Kusog na kayo to kong dagan. Grabe. Wala lagi. Di kapas. Grabe eh. Tagpaw patag ginagandagan para makasibat lang. Mama mo gukod pag yun. Kani wala ko naabsan. Sibat ganito sa balay kay grabe ka banha dito ah. Taud-taud yaw-yaw. Yaw-yaw diri, yaw-yaw dito. Taud-taud sugo. Ug dili matuman sige magyaw-yaw na pod. Sko yung balayan na di ta gusto ana. Karang taud-taud yaw-yawan ta bisag wala tay gihimo. Suko man na sila no wala man ta tay gihimo. Grabe buhay talaga. Nagani nakasibat ko sa balay kay wala pa sus nang tamok ang hugason dito kuya pa na pug ko. Sko kapoy ra ba kayo? Sila ampat na bay. Mga trupa pips mo na nagtapok na po day sila. Patay na ilang mga motor. Ha! Kabalo na ko sa mga gipang istoryahanan na ni. Mga burit na po ni silang motor. Grabe dyan yung mga bataan ni bawa. Na dyan mahimo silang balay kundi magsige ragkuhan silang motor, kure-kure, magstoryahan na yung mga burit. At tuon ko yung mga bataan ni. Supuhon ako niyon sa ilang pantrabaho. Ay, matsa. Murag, hugaw ka kung sinina. Balihon ka na. Oops, okay. Pagpaganan ako niya akong short, yung murag hugaw kayo. Pagpaganan sinina, okay, di na kayo nahalata nga murag naumod ko ba. Para di sila matangalang anong nahugaw ko. Wait for me. Pips! Na, motor gabi iba. Naman. Linggo ko no rediripay. Wa ka kaya rediripay. Linggo nang siya, wa siya kakaya. Pila ka black biya? Pila ka black? 5 ka black. Mo na mo ha? Kini akong motor gabi tanggalan ako sa cover. Kuan Ducati. Ningono na ng Ducati kay di man jud ko kaapas. Bunga na. Mas wala mo sa kuha, mas kusog gani ako motor. Ay dili ako motor ang kusog. Ako ang pinakakusog kay ano? Ano man? Naguna ako sa motor, tanawa kong tuhod pangos. Sus, pila na top speed na ninyo haday? 150 nya 120 rang gid. Sus, wala na sa akong motor. Ako wa gi top speed kay wa gi speed kilometer. Kusog pa rin ako sa imo, imo ha. Kanan nyo, sa to, top speed, wala lang top speed. Uy, saan yung gusto yan? Saan yung mga top speed ra daw? Yan na sa imo haday. Saan naman taon mo? Napakusganay naman mo sa inyong mga motor. Saan na yung mga motor, mga Rusi? Rose, Top speed niya, nakabangking na mo. wala mo yun. Wala pa mo kabangking, Diyos ko na yung mga bata. Uy, naunsa naman mo, puro ra top speed na yung ipanghambog. Wala pa mo kakita sa banking sa pirma ni Boss Marque. Kita may pawa, may kabuhat. Wala pa mo kabuhat. Lisod. Sos mo, dapat na yung buhaton. Di lang mo kay puro top speed ra, mga pahambog na mga nana. Yan na mo yung mga chika. Wala pud mo. Paita po ning mga tawhanan ni. Oy, luya, mga paita po rin ninyong mga kinabuhi. Oy, wala mo yung mga chika. Ali mo, dool mo diri sa kwa, dool mo. Ngunani ako yung buhaton na. Naku itudlo sa inyo ha para maka-chicks mo. May nalang na mo'y angkas. Bahala kusog mo dagan. At least na mo'y angkas. May mukusi sa inyong kilid ba? Para makapaminor sa inyo ha. Huwag nindot na. O, ingon ani itong buhaton ha. Sinat lang, kadali lang ha. Uy, tura, tanawan nyo. Kita mo itong chicks dito. Tudluan tamo kung saan na. Ingon ani. Ato ha? Ikaw una. Oh. Ikaw una. Sige. O sige, pandara na yung motor. Ato dito. Ikaw una ha. Ikaw nga ha. Katong gisulti ha. Nga to, sunda to. O sige, sila ko na ito. Sila ko na. Awo na to. Sa mga tirada to niya. Grabe, buta. Uy. Hi baby girl, dito ka na sa nakarose. Pag ito'y umibig, hindi ka masisisi. Oh, tanawa. Nga na, ano? Wala, hilig-hilig ang chika eh. Simple ra kayo. Grabe ra kayo na.
Na, ikaw sunod. Uy, sunod. O, sige, Pero, ikaw sunod. Partida, di na ako pandaron akong motor kay way krang, way starter. Oh, may kang starter, ha? Krang, way starter. Patagaan na Ah, ito. tanawan niyo ha, tanawan niyo. Tutukin ko ninyo. Sige daw. Grabe, tawhanan. Nadyug kay gamay. Nadyug kay gamay. Pero tanawa na to siya. So, ang bugay mga diskarte yan niya ba? Ay, di ko guys. Dito ka na sa nakarusit. Shoot mang tingnan. Sino? Mga ato ra kayo si. Basic ra kayo na. Ingon na ra mga tirada ba? Oh, ikaw na pod. Ako tanawa. Tarunga ha. Tanawa ko, ha. Di tarunga ha. Lakaw. Tanawa. Hi, cute. Dito ka na sa nakarusi. Tangit na sa iyong paningin. O, sa'yo lang may pagtingin. 君の虜になってしまえばきっと Di yun imposible nga magka-chicks na sila. Pero paboto na ako sila dire kung unsa ilang bation. Paaboto na ako sila. Uy, nana, padulong na sila dire. Padulong na. Palag tulak, dakat 6 man po. Oh, kamusta man ninyo ang mga tirada ng sila mga boy? Ayos kayo. Kita Kayo, ay good kayo ang mga tirada, boy. Ako, kilig kayo. Gani nyo, grabe. Tama yung kayo no, kanamina mo sa umitong sulti. Tama kayo no. Sunod lagi. Pero, ako ha, tanawa ko ninyo, unsa ko tirada ha, tanawa ko. Ambi ang kamera, ragod, ambi ang kamera. Ipakita na ko sa inyo ha, kung unsa ko tirada ha. Sige. Bantay ka. Sus, ni mga bataan, ni mga liba, kayo ni sila. Ako yung mutirada ni Ron, walop kayo ni. Tanawa na itong tawahan na to. Tanawa na to. Tanawon ako sila kung saon pagtirada sa mga master. Ngun ani mo tirada ang master oh. Okay, nanaan chicks ha, nanaan chicks. Hey baby girl. Kilig na no, wala pa gani, gikilig na. Kabantay ka tong tulo kabuk ganina nagmotor na karusi no. Ayaw paminaw ato sila kay bakakon kay ito. Sa tuingon sa isa, kanang ang pag-ibig niya hindi ka magsisisi. Nga katong isa kay ikaw lang kanyang mahal. Katupad yung isa kay sa'yo lang may pagtingin. Sus, ayag tuwa to sila, baby girl. Dari ra ka sa way motor. Na naman? Kay sa way motor, 100% sure, ikaw rin drivean. Magaling kang kupal ka. Tara na. Putik kamay. Gidagit. Walay motor pero nakadagit. Di na pwede. Tara, Bukton gusto ta na.